Moabot na sa 588 ka kilo sa mga fresh o processed meat ang nasakmit sa Bureau of Quarantine sa Mactan Cebu International Airport gikan Enero karong tuiga. Subay kini sa higpit nilang pagmonitor aron dili makasulod sa nasod ug dinhi sa Sugbo ang African swine fever. Sa telephone interview gibutyang ni Dr. Arnie Dilas Marias, pangulo sa Veterinary Quarantine Service, nga sagad silang mga nasakmit dala sa mga turista gikan sa mga nasod nga naigo sa African swine fever. Sama na lang sa China, diin ang mga turista nagbound sa mga processed food alang sa ilang personal nga konsumo. Ang uban gikan usab sa mga OFW nagdala niini aron ipasalubong sila mga pamilya. Ang nasakmit nga mga karne gisunog gilayon sa mga sakop sa Veterinary Quarantine Service aron kalikayan ang kontaminasyon. Wahinoy mga canned goods ug ubang processed meat nga nasakmit sa mga mall sa Dakbayan sa Lapu-Lapu.